Amen. Palakpakan nato si Lord. It's good to be in the house of God. Amen. Excited na baka karong gabi una? Amen. Ignay imuhang tapad igna nga adunay buhaton ng Ginoo sa ako ang kinabuhi karon. Alright, so if you're excited, I'm inviting you to stand up. Ato aning sugdan no sa pag-ampo. I know the Lord is here with us tonight, no? Kauban nato ang Dios. He is with us, and I know the Lord is doing amazing things sa ato, labi na sa ato ang pagsugod kaganina. Amen? I want you to close your eyes. Let's invite the Lord, no, that His word tonight, mahimo nato ni siyang maghatag o kausaban sa ato ang kinabuhi. Come on, let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord, for this opportunity, O God, ngay mong gihatag sa matag usa kanamo. And nasayod mi, Lord, that your word tonight, O God, maghatag ni Lord og kausaban sa amuang kinabuhi, Ginoo. Lord, maghatag og kusog sa amuang mga spirito og kalag, O God, bisan pa sa mga umabutay nga mga adlaw sa amuang kinabuhi. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. We entrust to you, Holy Spirit, sa imong pagpamuhat sa matag usa kanamo karong gabi una. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Wow. No, it's June 19. Apit na mahuman ang bulan sa June. Paspas kayo, di ba? Inana ang mag-istorya ko sa ako ang asawa ko nga, Domingo naman po, Lunes naman po, then after Monday, bag-ura may cell group anang Tuesday, hala, human na po ng simana, wayak na po. So, napansin ninyo na mga igsoon, nga paspas kayo ang tuyok sa adlaw? Di ba? So, I mean, sa panghitabo nato karon, no, sa tibuok kalibutan, taas na kayo ang krudo, ang gasolina, diesel, nagkataas, no? And I believe, no, ang Lord gusto niya nga mahimutang ready because hapit na jud mo balik si Lord. Amen. Naanata sa panahon nga ang inflation ba nagkataas na igsoon, no? I know nga i-ready ni Lord ang iyang mga kanakan. Amen. So again, mayong gabi sa tanan. This is our last service for today, you know. Ang Dios magapamuhat sa matag usa kanato, and I know the Lord ang Lord sa ato ang kinabuhi mas i-bless pa jud ta niya because mas gipili nimo nga mingani diri kaysa naka dito sa plaza. Amen. Mangutan ako karong gabi una, kinsa man sa ato diri before kaming ani diri naa kay giagian. Naay kanang giagian ba? Sabi na, sabay mong giagian, nabay problema, naba kay pinagdadaanan. Kinsa man sa ato adere, pataag daw sa imuhang mga kamot. Ayan. Sige. Wow, gamay ra, no? So ang uban walay giagian, right? No? All of us, no, kitang tanan, siguro karong not just today but the previous nga mga weeks, months, or we really don't know, baka umabutay pa, na atay mga i-experience ato ang life ba nga mga sufferings. Amen? Dili man ta exempted, ana. No? Ang title sa atong mensahe karong gabi una is Faith Above Suffering. Amen? Because for the whole month of June, we are talking about faith. How was your faith? Kumusta man ang imuhang pagtuo sa imuhang buhi nga Dios? How was your faith, mga igsoon, for the previous nga mga Sundays? Gisgutan sa Dios, no? Pinagi sa atong magwawali every Sunday nga mahimong malig-on ang atong pagtuo. Especially nowadays, especially karong mga panahon na tungod kay ang atoang as a Christian, ang imuhang faith, ang trabaho sa kaaway, kung dili man kaniya malinlang, iyang i-distract niya ang imuhang faith. The purpose of the enemy diri sa kalibutan, ang iyang trabaho, ang iyang role is i-distract niya ang imuhang faith hangtod nga mahimong mawala na sa imuhang una-una sa imong kaugalingon that you have a big God above sa imuhang suffering. Amen? No? Why I'm asking you kaganina, kinsa may nay mga sufferings nga giagian. Maybe right now you're in the middle of suffering nga giagian. Maybe uban sa atoa padulungay pa ang suffering sa iyang kinabuhi. Or maybe ang uban sa atua nakalabang, nakahuman na sa iyang giagian nga suffering. Daghan klase-klase nga mga sufferings sa atong giagian. We're talking about sufferings nga nahimong makashaken sa imuhang faith. Makashaken sa imong pagtuo, sa imong relasyon diha sa Ginoo. Amen?
Dili tong suffering nga inigmata nimo sa buntag pagkalantaw nimo sa imong sa amin na kay dako kaayong pimple. Oh, nagsuffer ko kay nakoy pimple. No, maulaw ko matubang sa kong crush. Suffering ba na? No? What I'm talking tonight, mga igsoon, is about suffering nga mahimong makashaken, makatandog sa imong pagtuo diha sa imong relasyon sa Dios. Are you ready tonight? Because tonight, no, lately lang, no, I really don't know unsang sufferings ang imuhang nahuman ning graduate ka ana nga problema or giagian nga nahimong nakashaken sa imong faith, nakatandog sa imong emotions, naka-question sa Ginoo. That moment bitaw sa imong life, no, nga niabot na sa imong point nga nakig-istorya ka sa Ginoo and you're questioning God, why me, Lord? Why my family, Ginoo, ang ning suffer ani? Why, Lord, nganong ako pa man? Nga nagsimba man ko, Kristohanon man ko. I go to church every Sunday. I attended cell group. I attended nganong ako man nga namay mas daghang adik-adik sa gawas nganong dili man sila. Niabot sa point sa imong life ba nga niinana ka that you're talking to God, you're questioning God. Nganong ako man ang gihagatagan nimo ani nga problema, Lord. Have we experienced that once sa atong life? Amen? Kanang tinuod, no? Because standing in front of you mga igsoon, naka-experience mo ko ana sa mong kinabuhi. Naka-experience mo ko ana. There are times, no, sa atong kinabuhi nga kanabitang we really don't know unsa na atong buhaton sa atong kinabuhi, labi na sa mga problema, sa mga giagian nato sa atong kinabuhi nga feeling nato dili nato kaya. No, feeling nato nga the problem sa atong atubangan dako na jud sa kaayo. Nalimtan nato nga mas dako day ang Dios compare sa atong giagian. Amen? No? Unsa man nga mga pagsulay, unsa man nga mga sufferings ang imong giagian sa imong kinabuhi for the past days. I really don't know, no? Baka this word for you tonight, i-ready ka ni Lord para sa sufferings nga umabutay sa imong kinabuhi. Dili man ta makaingon nga simba ko palayo. Because sabi pa nga ni Lord, gi-affirm ni Jesus sa iyang mga disciples, ingon ang pulong sa Ginoo sa John 16:33, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you have trouble. Ingon si Lord, diri sa kalibutan na ay trouble, na ay problema, na ay sufferings, na ay pagkinahanglanon, na ay mga maagian nga mahimong ma-shake ang imong heart, ma-shaken ang imong heart, ang imong faith diya sa Ginoo. But niingon si Jesus sa iyang mga disciples, ug niingon si Jesus sa matag usa kanato karong gabi una, sabi niya, but take heart. Unsay pasabutan ng take heart? In other words, be courageous, no? Sa take heart, I have overcome the world. Kung si Jesus na overcome niya ang world, ihatang giignan karong gabi una, dili lang ang iyang mga disciples kaniadto nga kuyog-kuyog niya, but all of us, because dili man ta exempted sa mga panghitabo sa kalibutan. Di ba? Nagka-COVID, tanan ta nag-mask. Wala yung nag-exempted nga wala nag-mask, di ba? Pagtaas sa gasolina, no? Katong na yung mga sakyanan, na yung mga motor, affected tanan, di ba? Kaysa man na ay sakyanan rin, na ay motor rin, na dili ka affected. Di ba? All of us are affected. Kana lang mga few nga mga troubles nga gisgutan ni Jesus sa iyang mga disciples, but there's more than that nga mahimong ma-shaken ang imong faith ya sa Ginoo. Amen? I really don't know, but just last month, mga igsoon, ang akong papa mingbiya. And I was driving, no, wala ako, the last day ni Papa, nag-drive ko, gikag sa Buanga, I'm on a hurry because gusto na ako nga maabtan pa na akong Papa, pero wala, no. It's, para sa ako, no, nahimong natandog ang ako ang pagtuo sa Ginoo. But because of the Word of God, tungod sa pulong sa Dios nga, ang pulong sa Dios nag-confirm, nag-ingon sa ako nga, kung nagkinahanglan ka og comfort, duula si Lord, kaiha kang i-comfort. Kung nagkinahanglan ka nga naay mo tap sa imong shoulder, kung kinahanglan ka nga naay mo encourage nimo, mudasig nimo, just come to the Lord because the Lord is very powerful nga iya kang ayuhon, iya kang tagbawon sa presence sa Ginoo nga i-confirm niya nga whatever happens diri sa kalibutan, dili ka pasagdan sa Dios. Amen. I really don't know unsang sufferings ang giagian ninyo mga kaigsunan. Unsa mga sufferings nga moabot sa atuang kinabuhi. But the Lord
our God nga si Jesus nga nabuhi para kanato, He is confirming to us tonight nga dili ta exempted ani tanang mga panghitabo, but ning hatag siyag assurance sa matag usa kanato. As long as your faith is rooted sa iyaha mga kaigsoon, as long as nagtindog ka sa lig-on nga bato, He is your solid rock foundation sa imong kinabuhi. Maski pang moabot ang sufferings, moabot ang mga pagsulay sa imong kinabuhi, ang Dios yes, mubati ka, na emotional ka, but the Lord, himuon kaniyang mas ligon pa kaysa sa kaniadto. Amen? No? Muna nga, karong gabi una, ang Dios gusto siyang maghatag sa matag usa kanato nga mahimo bitaw tang mas iligon pa nato ang ato ang pagtuo diha sa iyaha. Ingon ang pulong sa Dios sa Job chapter 42 verse 10, because na ako'y i-introduce sa matag usa kanato karong gabi una is the man of God. But before ko moabot diha mga igsoon, gusto na ako i-define unsa dining word nga suffering. Unsa dining pulong nga suffering. Because our title this morning, as what I've mentioned kaganina, faith above our sufferings. Faith above sufferings. No, this is the reality of sufferings manggod mga igsoon. Suffering means it's the state of undergoing pain. No? Na ay pain nga imong giagian, na ay battle sa imong sulod, na ay pain, na ay hurt sa imong sulod, no? It's the state of undergoing pain, distress or hardship. No? I don't know, baka ang imong trabaho, nag-suffer ka sa imong trabaho, ay Monday na pud tomorrow, mo report na pud ko, inani na pud akong buhaton, baka imong giuna-una na siya nga murag end of the world na para sa imo. And you know, God given you that kanang trabaho para mahimong panalangin sa imong kinabuhi. Amen? No? It's the state of undergoing pain. I don't know unsay pain imong giagian. I don't know unsay pain nga nahimong ning labang kana. Or I really don't know unsa pa nga pain ang imong ma-encounter in the future. Because ang suffering mga igsoon, maybe padulong pa lang ka, or maybe naana ka sa stage nga nag-battle na ka ana nga pain, ana nga suffering sa imong life, or maybe ning graduate na ka ana. But dili diha taman, hangtod nga naapakadiri sa kalibutan, all of us mahimong mo encounter sa matag sufferings or pain nga atong magyan. Amen? It will be tested, no? Masulayan ang imuhang pagka-genuine nga Kristohanon at tubangan sa Dios. Amen? Unsa dining word nga faith, no? According to my research, faith it's a complete trust or confidence in someone or something. But naing definition ang word nga faith sa Bible. It says sa Hebrews chapter 11:1. Now later on ato nang i-discuss mga igsoon. As what I've mentioned mga kaigsoonan, kitang tanan dili ta exempted diri sa kalibutan. Tama ba? Naimong tapat dili ka exempted igsoon. Let's get ready. Amen. Why? I don't know familiar mo sa story ni Job or ni Job. Di ba? Si Job, no, ingon sa Job chapter 42 verse 10. Listen. After Job had prayed for his friends, the Lord restored his fortunes and gave him twice as much as he had before. Listen, this is the aftermath sa gi-experience nga suffering ni Job sa iyang kinabuhi. After human nga ning labang, human nga ning graduate si Job sa iyang giagian, sa iyang life story from the past, gi-restore ni Lord ang tanang nawala kay Job. Gusto ba kana? Unsa may imong sufferings karon, unsa may pain imong giagian karon? Siguro you experience nga nasunugan kag balay, or baka naka-experience ka nga na-bankrupt ang imong business. Siguro dili pa jud right time para ana, and then let's just continue, just have faith diya sa Ginoo. Or I don't know ba unsa ba nga situation sa imong life nga nahimo kang ning agi ka karon sa pain. But don't you know mga kaigsuonan that the Lord has prepared something special sa imong kanakan sa diyang mulabang ka sa imong giagian karon? Amen. Sa diyang mulabang ka sa imong mga pang-agian pa in the future, na igiandam ang Lord, ana. Amen? Just like sa usa ka atleta nga niapil og lumba og dagan. No? All of ang matag partisipante ana nga lumba og dagan mga igsoon, they're aiming for the prize. They're running to get the prize, to become the champion. No? Ang ilang aim kung di man may mong ma-champion, ma-first, second or third, no?
Tungod kay muna nga mga place, nga muna nga mga kanang tawag ani muna nga mga mangdadaog nga mahimong ma-recognize, ma-awardan, matagaan og medal. But before sila nga moapila ang mga exam, there's a process sa ilang life na ay training nga ilang agian ka para mahimong ma-champion. Mahimo silang magmadaogon sa lumba sa dagan nga ilang apilan. Amen? Nang akong pangutana sa matag usa karong gabi una, if you are familiar sa story ni Job or ni Job, unsa may sikreto niya nganong ning labang man siya sa iyang giagian? No, familiar ba mo ni Job, no? Dili lang nato ni basahon tagsa-tagsa karong gabi una. But unsa ba ang secret niya? No? As what I've mentioned kaganina, kita manggungtanan, bata ang makakaron, young people, minyo, happy Father's Day sa tanang mga papa, itong palakpangan na itong mga papa. No? Dili ta exempted. You are banag asawa, batanon nga na karon diri. Unsa bay status sa imong kinabuhi, all of us moagi ta og mga pains in life. Amen? Moagi ta og mga pagsulay sa atuang kinabuhi. And di ba nindot kayo paminawon nga after nga mulamang ta na nga pagsulay, gusto nato nga ma-restore pud ta. Tama ba? Ma-restore. Siguro if you're having pain right now, na hurt sa imong sulod, na kagyagian nga for example, nagbulag ang imong ginikanan, syempre mag-suffer ang mga anak, and that's the pain that you are handling right now since the time nga na imong nagkamuang ka sa kalibutan, no imong gidaladala kung batanon ka ana. No? Until now, you are bearing that kind of pain. Wala pa ka na imong nakagraduate. Di ba we want nga ma-restore ta? Gusto ta nga maulian ang ato ang kasakit sa tong sulod. Tama ba? Tama ba mga kaigsunan? No? Kani di ang word nga restoration. Kaning ma-restore ka ba? This is the action of returning something to a former owner, place, or condition. Na ako'y picture nga ipakita sa inyo dire, ang iyang before o ang iyang after. Ato daw nang i-flash ang picture number 1. Yan. Nakita nimo? Unsay itsura sa iyang before? Unsay itsura sa iyang after? Di ba nindot ang itsura sa after? Tama ba? Mas nahimong colorful ang iyang picture nga itong makita. Ang picture number 2 daw ato ay ipakita. Ayan. Gikan sa before o sa after. Kinsa may gusto sa inyo nga magpabilin lang ka sa after, hangtod sa hangtod, na-adjoy pain sa imong sulod, nahimo na kang bitter sa imong life, nahimo na kang negatron sa imong kinabuhi, mangdamay na kag ubantaw because of the pain that you are kanang ginadaladala gikan sa imong pagkabata. Di ba? Kinsa man sa inyo adiri ganahan mag-drive anang sakyanan nga to syudad sa Pagadian, inanang itsura ng before. Di ba? Murag maulaw man ganito mo pagngan sa tunga sa dalan, di ba? Yang itulod pa jud nato. Di ba? So we really want all of us may mong ma-restore ta, tama? Nga may mong matangtang to tanang mga sufferings nga to ang giagian. Amen? Amen? That's why a lot of people, no, dagan kayong mga katawhan nga naimong suffering nga giagian ba? And then wala bitaw nila na overcome sa ilang life. Wala bitaw sila naimong nakagraduate sa ilang life, paulit-ulit na lang, cycle na lang sa ilang kinabuhi, hangtod sa ilang mga anak, hangtod sa ilang mga apo, naaba gidala-dala Japon. You know what? Unsay kahimtang sa usa ka kinabuhi nga nagdala-dala og pain sa sulod, it end up nga mahimong nai-hurting sa sulod. No, nai-hurting sa sulod. I mean, they started to become bitter sa tanang panahon sa ilang kinabuhi. No, bitong dali ra masuko, walay pasaylo, dili mapasayloon. Diba? Naay-pain sa sulod, no? Pagtanaw nimo sa iyang kinabuhi, sa iyang itsura, smiling in the outside, pero naaday pain sa sulod. Ipakita daw nato ng picture number 3. Diba? Basin na kay nailan ba nga inana, no? Gamaskara na siya, happy kay siya, nigmuatubang nimo. Pero sa sulod sa iyang kinabuhi, na siya'y pain, na siya'y suffering nga giagian. Na-hurt sa sulod. Next na po ng picture number 4. No? Inana, you were wearing your mask. Oh, nag-mask mo dyan ron. I mean, you were wearing that smile sa imong kinabuhi. Pero pag ikaw, Raysa, bitter kayo ka, si pangaway dia sa Facebook, dayon si kaog storya nga mga dili maayo, tanang mga words mo gawa sa imong baba, puros pain. I mean, puros mga lain nga mga pulong nga dili comforting.
Right? Tama ba? Nga naman, because we allow those situations sa ato ang life nga magpabilin hangtod karon, or wala pa nato gilet go. Wala pa ta nahimong naka-graduate ana. No? Nga naman mga igsoon, wala sila ka-overcome, no? Kanang mga tao nga puro rang denials, no? Constant denial, mga bitter, mga haters na sila. Why? Because there's an issue inside them. Nai-issue sa ilang sulod. Kita ninyo ng picture, di ba? Magtagbo mo sa dalan, smiling kayo. That's why we really don't judge someone, no? Nga dili ta maka-judge sa usa ka tawo nga inana di ang ilang giagian, because we really don't know their stories. Tama ba? No, wala ta kay bawo sa ilang storya, silang kinabuhi. Happy man kayo siya, mura magway problema, pero deep inside di ay naa siya hurts nga iyang gidaladala, na ay pain sa iyang sulod. Wala pa niya na overcome. Nganuman, because big picture para sa iya ang suffering nga iyang gidaladala. Wala siya kay bawo nga mas dako day ang Dios compare sa iyang gidaladala nga mga pagsulay. Amen ba? Now here's our key verse tonight. James chapter 5 verse 11. As you know, we count as blessed those who have persevered. Persevered means ning lahutay, ning graduate sa iyang giagian, ning lamang, no? You have heard of Job's perseverance, katong na-mention ako earlier, and have seen what the Lord finally brought about. Gusto ko kung pwede palang malinyahan ka ng verse nga Job's perseverance. Because si Job ang atong main nga subject karong gabi una. And I pray that all of us tonight, kung nakadungog naman ka sa story ni Job, ma-remind ka, ma-refresh ka, mahimo siyang panalangin, mahimo siyang sumbanan sa imong kinabuhi, nga kinahanglan dahil po ko mo persevere ni ining kalibutana. Mula hutay sa akong Christian life. Amen? No? Job's perseverance, grabe. Kaning, this is an Old Testament, more than 2,000 years ago pa, nga situation nga gihisgutan sa pulong sa Dios. And why until now ato pa maning gihisgutan? Because this is very powerful testimony sa usa ka anak sa Dios, usa ka nga naay relasyon sa Dios, nga in spite sa tanang sufferings nga giagian niya sa iyang kinabuhi, mingbarog siya nga lig-on at tubangan sa Dios. But dili siya exempted igsoon. Na siya pain nga gibati, na hurt sa iyang sulod, na suffering nga iyang giagian. Pero mas gipili niya nga musimba, muyukbo sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Amen? The key is persevering. To persevere. Nga dili ta mo himong mo give up. Amen? No? Because there are lots of individual nga naalay giagian sa iyang kinabuhi. Naalay mga pagsulay nga naagian sa iyang kinabuhi, ning quit sa iyang relasyon sa Dios. Wala guro siya ming quit, pero ning laylo ba? Wala na nahimong importance sa iya, wala na niyang na-value sa iyang kinabuhi ang iyang relasyon sa Dios. Amen ba? Ignay mong tapad, igna nga ayaw o give up. Ingon siya, igna na imong pikas tapad, kung nakay giagian karon, ayaw o give up. Amen? To have faith in everything, because kanita ng panghitabo, igsoon, gialaw sa Dios. Siyempre, tungod kay gusto po ang Dios nga mahimong maligoon ka as a Christian. Amen? Amen ba? There's naay reason, naay purpose ang Lord. Ang gusto sa Dios nga mahimong madunggan, mahimong madawatan nato karong gabi na dili ta mo give up sa tanan natong mga agian og mga umaabutay pa nga mga sufferings nga atong ma-encounter sa atong life. Amen ba? Hangtod sa pagbalik sa Dios, mudayeg ta, muyukbo, musimba ta diya sa iya. Amen ba? So, I'll give you some profile kung kinsa ni si Job para sa mga wala pa kailan ni Job. No? Usa ka man of God nga giskutan sa Bible, ginganlan og si Job. He is honest inside and out. Mabasa nimo ni siya sa Job chapter 1 verse 1, no? Introduction of his life. A profile ni Job, a man of his word who was totally devoted to God and hated evil with passion. Na siya'y 7 kabuk ka mga anak o 3 kabuk ka mga babae. So pulo tanan niyang anak. And he is a very wealthy man. Usa siya kadato. No? Sa unang panahon, wala pa man sila'y kwarta sa unang panahon, mahibawan nga ikaw dato, daghan kay kag mga mananap, no? Daghan kay kag mga klase nga mga nanap. Okay. So,
Kani nga situation sa life ni Job, mga igsoon, because he is very faithful sa Ginoo. He is very honest at tubangan sa Ginoo. Samtang nagmeeting ang Lord, no? Present dito ang kaaway, present dito ang yawa. Na-mention ni Lord sa kaaway ngayon, iyang giignan ang I'll just make this one a short story. Iyang giignan ang kaaway nga, kaila ba ka sa ako ang friend nga si Job? No? He is very honest, he is very faithful. No, I bless him sa iyang mga anak, sa iyang mga kabtangan, ako siyang gipadato. Kabalo mo unsay tubag sa yawa, unsay tubag sa kaaway. Siya nga basin faithful lang siya sa imuha tungod kay imuha siyang gipanalanginan pag-ayo. Basin faithful lang siya sa imuha because daghan kay siya og kabtangan. Basin faithful lang siya sa imuha because he has everything sa iyang life. Sulay daw og kuhaan na ang iyang mga naa sa iya karon. Giignan si Lord sa kaaway. Siya sulay daw. Tangtanga daw na iyang trabaho sa iyang kinabuhi. Kung faithful pa ba na nimo. Ana siya. No? Although this is not the literal word, pero generalized mga igsoon as a Christian right now sa atong panahon, sulay daw na siya og kanang ayaw sa siya pasudla og trabaho, no? Dili na siya dawaton anang trabaho nga iyang gi-applyan. Mahimo ba kanang siya faithful sa imuha? Sulay daw nga kanang tagaig gamay problema na iyang pamilya, dili siya pasimbahon anang iyang magpapa na sa simbahan. Sulay daw kung faithful ba na siya moadto pa japog simbahan og cell group. Something like that, no? I mean, mura bitaw ang giignan siya ba yang gi-instructionan. And you know what? The Lord allowed. Iyahang gi-allow nga situation. Unsay, you know what? Ako ang gilista diri unsa nga situation ang giagian ni Job. Dara. First test nga gi-experience ni Job sa iyang kinabuhi. Iyang family ug ang iyang fortune. Tanan. Gitangtang gipamatay tanan ang iyang mga mananap. Meaning na bankrupt siya. Nangamatay ang iyang mga anak. That's the first test. But you know what? Giisip ni Job ang tanan is na ay katuyuan ang Dios. He never stopped. No, wala siya ming hunong, ning dayeg japon siya, ming simba japon siya tubangan sa Ginoo. Second test nga niabot sa life ni Job, ang iyang health. No? Grabe ang iyang health. No? Kung imong basahon ang imong Bible, gidescribe dito, hangtod ulo, hangtod ngadto sa iyang mga lapalapa, grabe ang mga sakit, ang mga unsabang kagidong ang gihatag sa iya nga grabe ang pain. Grabe kasakit, no? Di siya katulog og tarong tungod sa pain nga iyang giagian. Ang uban sa tuwa diri kay kanang hilantanon lang unsa lang dili na dayon ganahan mo adtong simbahan. Oh, I mean, it's a test of faith ba nga kanang murag lain man akong gibati karon mag-online lang sa ako. Something like that. I mean, you know what? If you will read the story of Job, giunsya pag-test ang iyang health, nga ultimo ang iyang asawa, giignan na siya sa iyang asawa, nga unsa man ang imong Dios, tungluhan na. O, tungluhan na ang imong Ginoo. Wa man kaniya gitubag sa imong mga pag-ampo, wala man niya gitabangan kaniya karon nga imong giagian. Inana ang iyang experience, mga kaigsunan. Inana ang gisinatin niyo. Grabe ang suffering gikan sa pagkamatay sa iyang mga anak, gikan sa pagka-bankrupt sa tanan niya mga negosyo, igsoon. Wala siya ming give up, ning padayon japon siya sa Ginoo. Basin ba na sa atuwa diri, no? Naka-experience ka ba nga inana nga situation sa imong life? Wala lang ning bumato ang business. Akin hang mag-abri og Domingo kay para may na lang, no? I mean like that ba? Inana, no? I mean, everything happens for a reason, but behind that, ang solution diyan ng mga kaigsoon is to keep our faith standing on the ground at tubangan sa Ginoo. Kung inana day nga sitwasyon ng atong giagian, gi-picture out diri sa atong gisgutan karon nga kung naa day ka nga sitwasyon, the more day ta nga mudut-dut sa Ginoo. Amen. Kung nakita nimo imong mamagpapasigig away, ikaw nga anak nga Kristohanon, the more day ta nga mo dut-dut sa Ginoo, ayaw glayas, ayaw pagrebilde sa ginikanan. Amen. Show your light sulod sa inyong panimalay nga kung inana ang sitwasyon sa imong kinabuhi, pray. Come to the Lord. Amen ba? Because in this time sa atuang giagyan karon mga igsoon, muagi jud ta nga mga pagsulay. Bata, matanda, hamtong mangka, tananta walay exempted. Amen ba? No? Third test nga giagian ni Job ang iyang friends. Next ang iyang wife. Grabe. Grabe ang iyang giagian mga kaigsonan. Ningon siya diri James chapter 1 verse 12. Basahon na ako ni because this is very
promising word nga ihatag sa Ginoo sa atoa. And I pray may mong rema word sa imong kinabuhi karon. Blessed is the one who persevere under trial, because having stood to the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love Him. Amen? So if you will stand, if you keep your faith, diya kang Lord, in spite sa test sa imong giagian, in spite sa pain nga imong giagian, mga kaigsunan, ingon ang pulong sa Dios, nag-promise siya that you will receive the crown of life. That's the promise of God. Amen? Do you love the Lord? Do you love Jesus? And muni ang gi-promise sa matag usa kanato. So in every pain, in every test nga imong magian, igsoon, ayaw quit, ayaw give up, ayaw ibaylo si Lord sa imong giagian. Amen? Ignay mong tapad balik, ayaw o give up, igsoon. Yes, point number 1, unsay sikreto ni Job. Unsa may iyang gibuhat nganong nakalabang man siya. Unsa may iyang gibuhat nganong nakahuman siya ato. He renewed his mind. Iyang gi-renew ang iyang una-una. Kaya kung dili niya i-renew iyang una-una, ang iyang una-unaon, ang iyang pain, ang iyang health, ang iyang balatian, ang mga panghitabo from the past, nga nawala ang iyang kabtangan, gikuha ang iyang mga anak. Igsoon, dili nato mabasa sa Bible, sa Book of Job, nga ni-overcome siya. Because God is asking to Job, no? Nangutana si Lord, no? Sa mga ending part sa chapter, sa Book of Job, God is asking to Job, nangutana siya, no? Kinsa man ang nagbuhat og separation sa tubig ug sa kayutaan. Kinsa may nagpakaon sa mga mananap, kaning mga galaxies, mga Milky Ways, kinsa may nag-operate ana sa ilaha. God is dagan kay ingon siya, dili gusto si Lord, no, iyang gipangutana si Job tanan mga pangutana nga iyang gisgutan dito sa pulong sa Dios. God is asking Job nga dili siya makatubag. Nga dili makatubag si Job sa mga pangutana sa atong buhi nga Dios. Gipakita sa Dios ngadto kay Job kung unsa siya kagamhanan. Iyahang gipakita kang Job kung unsay kaya buhaton ni Lord, not just to Job but to all of us, nga pagkagamay ra kay anang imong suffering compare sa imong Dios nga gialagaran. Amen. Job chapter 42 verse 1 ug 2. Unsay tubag ni Job? Unsay iyang response sa mga tanang pangutana ni Lord ngadto sa iyang life? Sabi niya, I'm convinced you can do anything and everything. Nothing and no one can upset your plans. Amen. I hope mahimong ma-awaken ta karon, no nga, Lord, mas dako day ka kaysa sa ako ang pain nga gidaladala karon. Lord, mas dako day ka kaysa sa mga sufferings nga ako ang gidaladala for how many years. Amen ba mga kaigsunan? God is more interested in changing your life rather than in your circumstances. The purpose po di ay anak mga kaigsunan is mausab ta at tubangan sa Dios. Amen ba? Gusto ang Lord nga may mong mausab ang atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ang ato ang panglantaw bitaw, ani nga pagsulay, murag feeling nato end of the world na. Bulagan lang gani uyab, murag di na kaya nga mabuhi pa for the next coming days. Di ba? Gusto ang Lord bitaw nga ma-renew ang matag usa nato nga una-una because He is a big God nga ang ato ang mga pain nga giagian, nga mga pagsulay natong giagian, kawadon nun, pagkinahanglan nun, igsoon perting gamaya ra kay tubangan sa Dios. Say di pa ta kasimba kay mag-overtime pa ta. Mangawat na lang nga mahimong makadugang tag sales. Mangawat na lang nga kanang mas maayo na lang ni kay aron mo kita ta, ako lang to i-review tong online dito sa gipost sa Happy Church. Inanap ito mga kaigsunan. You know what? After sa tanang mga pangutana nga gibato ni Lord sa kang Job, unsay tubag ni Job sa Job 42 verse 5. Sabi niya, my ears had heard of you, but now my eyes have seen you. Because ingon what unsay gipasabot ni Job ani nga verse? Because just like what we are doing right now ba? No? Madunggan lang nato ang ngalan ni Jesus. Madunggan lang nato nga si Jesus namatay sa cross puli sa matag usa ka nato. Madunggan lang nato nga He died on the cross para sa akong mga sala. But when you experience signs and wonders, miracles from the Lord, igsoon mabati nimo that God is there. Makita nimo siya in the spiritual world.
Why? Because nakasinati ka sa gugma, sa miracle ni Lord sa imong kinabuhi. Amen? Di ba? Murag taphaw ra nga atong pag-ila sa Ginoo sa una nga madunggan nato si Jesus. Jesus, namatay sa cross, puli na ako. Si Jesus, na siya 12 disciples. Si Jesus, mag-ayo siya mga naibalatian. Si Jesus sa Bible, ning buhi ug patay. But when you stood up sa imong faith, sa diyang mubarog ka sa imong pagtuo sa Dios, and you are experiencing that pain, you need miracle, and naka-experience ka sa miracle ni Lord, nabati og nakita nimo ang gawom sa Dios sa imong kinabuhi. Amen? What I mean is, because gusto ang Lord nga mabati nato, makita nato ang dahom nga mamuhat ang Dios sa matag usa ka nato sa atong kinabuhi. Amen? Young people or hamtong man ka, gusto si Lord nga mubuhat og miracles sa imong life. Signs and wonders sa imong kinabuhi. That's why let your faith arise, mga kaigsuonan. Amen? Ayaw tanawa ang Dios nga murag normal ra siya, nga inani lang, but He is more than that. He can do everything. Kaya niya buhaton ang tanan, mga kaigsuonan. Amen? Oh, just like Peter. Sadyang si Peter, nakakita si Peter nga ninglakaw si Jesus sa tubig. Unsa iyang giingon? Lord, gusto ko muanha nimo. Di ba kabalo mo nga story? Peter walk on the water. Ingon si Jesus, come. So, sadyang si Peter, minghawas siya sa ilang gisakyan, he started to walk on the water. Nga naman, because naglantaw siya ni Jesus, gi-invite siya ni Jesus, siya come. So, ninglakaw si Peter sa tubig. Pero suddenly, naay dako kayo nga balod nga minghampas, naay kusog kayo nga hangin, nahadlok si Peter. Tungod sa iyang pagkahadlok, hinay-hinay nga nalunod siya. Sometimes, ang mga tao, gilantaw nila ang mga pagsulay, i-focus kayo nila pag-ayo sa ilang kinabuhi. No? Just like this, kaning bottle of water, mga kaigsunan. Di ba, gamay ra kaayo ni siya? Gamay ra kayo, mas dako pagani mo lantawon ani oh. Di ba? Pero kung ako ning i-focus akong mata, ako ning tanawon permanently, i-fix na ako akong eyes diri, dako kayo siya, di nagay ko kakita ninyo igsoon. Sometimes, inaana ang mga tao. Pag naay problema nga giatubang, ilahang mga mata naka-focus sa problema. Naka-fix ilang mga mata sa problema. Without knowing nga sa dihang ilahang gi-focus ang ilang mga mata sa problema, nahimong dako kayo ang problema sa ilang kinabuhi. They forgot nga mas dako day ang Dios kaysa sa ilang problema. Amen ba? No? We need our faith, mga kaigsunon, nga mo arise ta. Igna imong tapad, igna nga fix your eyes kang Jesus. If you want to walk on the water, mga kaigsunan, kinanglan ka muhawa diyan ang barko nga imo ang gisakyan. Nakoy picture, I think picture number 5. 5 or 6, no? Kung gusto ka nga kanang makalakaw sa tubig, I mean, if you want signs and wonders, miracles, mahitabo sa imong life, hawa sa imong comfort zone, igsoon. Fix your eyes kang Jesus. If na mga problems, na mga circumstances nga imong magian along your journey sa imong life, ayaw tanawa, ayaw i-focus imong mga mata sa problema. Fix on Jesus. Fix your eyes diha kang Jesus, kay mas dako o gamhanan si Lord kaysa sa imong problema. Amen ba? No? Ayaw tuguti imong problema nga mudako pag-ayo kaysa sa imong Dios. No? Ayaw tuguti nga imong problema nga mas dako pa sa imong Dios igsoon. Kaya nga tong Dios, dili man tud nato siya makita, dili nato siya makita, di nato siya mahikap. He's a spiritual God. Igsoon, but dako o gamhanan atong Dios sa dihang musampit ka sa iyang ngalan. Amen ba? No? Muna nga, pag i-fix ni mo gani imong mga mata diha sa imong problema, igsoon, malunod yun ka. You know what will happen? Muna na yun nga, ma-depressed na ka, di nakakatulog. Yan ang mga pains ba, mga hurts, sufferings, no? Di kakatulog. Nanay kay mga pang-agian sa imong kinabuhi, nga murag, makapashaken sa imuhang faith at tubangan sa Dios. Amen ba? No? Kisa may na-experience diri nga nakay giagi ang suffering pila ka gabi wa kay tarong tulog. Because sikag hunahuna. Pag abot sa buntag hunahuna na pud ka. Di ba? Unsay nahitabo, na shaken ka, mahadlok ka, nanay fear sa imong sulod. You know what?
If we fix our eyes diya kang Jesus, mo focus lang ta diya sa iya ha. No? May mong go out ta sa tong comfort zone. Ang faith nato nag-require siya about not seeing. No, faith requires not seeing. I mean, faith is being sure. No, may mo na tong sure ta of what we hope for. That's the definition of faith in Hebrews chapter 11 verse 1. No, faith is being sure of what you hope for, of certain of what you do not see. No? Wala nimo makita, pero you believe nga nakay dako nga Dios, gamhanan nga Dios. Igsoon, kaya og kaya kay nimo nga makalabang ana nga mga pagsulay. Amen ba? Palapakan nato si Lord ana. Now, kinsa may gusto og healing sa iyang life diri sa ato Di ba kita tanan? If naay pain, naay gamayng balatian, ato ding i-declare ang ngalan ni Ginoong Hesus in Jesus name. No? Healing will come upon in my life sa ngalan ni Ginoong Hesus. And let's believe mga igsoon. No, kung naay mga broken family, let's pray that the Lord will restore their family. Amen ba? If naay mga pagkawad-anon, nakinahanglanon og kanang walay makaon or something gipit jud kayo, then pray. Call upon the name of the Lord tungod kay iyahan ning tubagon ang imuhang pagkinahanglan. Amen. Dili tong opposite ana. No, dili tong opposite ba? I mean, ayaw pangunahi ang unsay mabuhat ni Lord sa imuhang life. No? Say kay bright manggod kayo ning tao, no? Naay pagkinahanglanon at tawagan nako si kuan kay basin makapahulam ko ato niya. Allow the Lord to do the miracle sa imong life. Nga mobuhat siya mga milagro sa imong kinabuhi mga igsoon. Amen ba? No? Tungod kay gusto ang Dios nga mamuhat siya sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. That's the secret of hope. Number 1, nganong nahimong nagmalampuson siya sa iyang giagian nga sufferings. Number 2, no, kay tulura man ni ka points. No? Repentant heart. No? Na ay repentant heart si Job. Although, kung imong basahon ang iyang Bible, wala man siya nakasala atubangan sa Dios, but he repented tungod kay nakita niya nga mas dako o gamhanan ang Dios compare sa iyang mga gipang hunahuna. Compare sa iyang giagian nga mga sufferings, mga igsoon. Amen ba? Job chapter 5 verse 6. Sabi dito, therefore I despise myself and repent in the dust and ashes. Ang gibuhat ni Job na imong iyang gilantaw si Lord, na imong niyang na-admit niya sa iyang kaugalingon nga mas gamhanan ang Dios nga iyang giila mga kaigsunan. Amen ba? Because ang ato ang faith manggod mga kaigsunan, it requires genuine relationship with Jesus. Amen? Genuine. Unsa ning word nga genuine? Tinuod, dili but-but, no, dili atik-atik. Dili bitaw nga kanang awat-awat lang. Dili bitaw kay kanang sunod-sunod lang o something, but i-build up nato atong relationship nga mahimutang tinuod nga in spite sa mga offers sa kalibutan, kung tagaan ka og kanang promotion sa kalibutan or kung tagaan kag suffering sa kalibutan, dili matarog ang imong relasyon sa Dios. Amen. No? Dili ka mahimong mawala sa imong pakigdugtong at tubangan sa Dios mga kaigsunan. Amen. Genuine relationship diya kang Jesus, dili siya kanabitang dili siya about going to church, mag-praise the Lord, hallelujah, na kay genuine nga relationship sa iya. Dili, no. It happens sa imong personal nga devotion sa Ginoo. Tama ba? It happens sa imong pakigdugtong sa Dios. It happens sa imong pagstorya sa Dios, sa imong pagdaig, pagsimba sa iya mga kaigsuonan. Amen. Dili garantiya nga gaadtuan man kog church, no? Gaapil po kog cell group. It's your personal nga relationship diya atubangan sa Ginoo. Amen. That's point number 2, repentant heart. Natay kasing-kasing nga mahimong makoreksyonan, natay kasing-kasing nga mahimo bitaw tang mamakita nato sa tong kaugalingon nga dili bitaw to nga kanang okay ra kaayo ko inana, but we need to deep dive pa sa atong kasing-kasing nga we really need God. Nga nagkinahanglan jud ta sa iya that wala tay mabuhat kung wala ang Lord sa tuang kinabuhi. Amen. Genuine relationship atubangan sa Dios. Ang tinuod gani nga gold, moagi nagprocess. No, grabing process ang buhaton pang magbuhat og gold nga ring, gold nga necklace, sing-sing, bracelet, moagi og process para makita kung tinuod ba jud nga gold walay sagol. Inana pod mga igsoon, through our sufferings, through our pains, sa mga testing sa ato ang life,
diha makita kung kinsay tinuod nga dunay relasyon ni Jesus. Masulayan pud ta mga kaigsunan. Amen? Ignay mong tapad, igna nga pag masulayan ka, kita dya punta diri ha. Kay namay uban nasulayan mga kaigsunan, wala diri tuwa didto sa habat dapit ni adto. No, nay uban nasulayan lang, wala diri nakitaan, wala dito sa cell group, tuwa dito sa iyang barkada ning adto. Atong sa mga hayag-hayag palong-palong siga nga suga. No? Wala diri. No? Inaana mga kaigsunan, mahimo tang ang ato ang kaugalingon. Mahimo bitaw tang ma-check ta sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Amen? Tapi kay mong tapad, ig nga ayaw give up, jud igsoon. Number 3 and the last. Unsa to ang number 1? Si Hope, girenew niya iyang hunahuna. Ikadua, na siya'y repentant heart. And then number 4, restored life. Ganahan kay kung aning restored life. Because kaning restored life, naana ni siya sa graduate na siya, nahuman na siya sa iyang giagian. No? Gitatakan ni Lord ang iyang card og pass. Graduate na. Na ako ipa-flash diri sa screen what happened to Hope before and after. This is the last, I think number 6. No? Tanawon nato unsay gibuhat ni Lord sa life ni Hope. Human siya nga minglabang sa iyang giagian. From riches, unsay naa niya na siya sheep 7,000, na siya oxen 500, donkey 500, camel 3,000, puro mga mananap, no? Siguro unsay before na siya 7,000, 500, 3,000. Kana tanan nangamatay because gisulayan siya. No, kung tinuod ba jud siya, genuine ba jud ang iyang faith diya sa iyang Dios. You know what? Ning graduate siya, unsay gibuhat ni Lord sa pikas? Gidouble. Kinsay gustong double? Kung genuine ka kay Lord, kung ang imong faith, maski pang unsaon pagtarog sa kaaway, genuine ang imong faith at tubangan sa Ginoo, igsoon, i-double ni Lord unsay gikawat sa imuha. Wala pa nako napil diha. Gitagaan pa jud siya another 7 kabuk nga anak nga lalaki ug 3 kabuk nga anak nga mga babae. Wala siya gihimong empty ni Lord after pag-surpass sa iyahang sufferings. Kundi gi-bless pa japon siya ni Lord more and more. Kabalo mo, igsoon, pila ka years nabuhi si Job sa kalibutan. If I'm not mistaken, 142 years. Nakita pa na ang iyang apo sa tuhod, ang iyang apo sa lapalapa. Inana pagpanalangin ni Lord sa matag katawhan nga mahimong mo stand firm sa ilang faith at tubangan sa Ginoo sa panahon sa mga kasakitan. Amen ba? Kinsay gusto makasinati ana nga experience sa imong life. Ignay mong tapad, ayaw give up. Amen? Kung naa kay pain ay suffering imong giagian, iduol sa Ginoo, ihilak sa Ginoo igsoon tungod kay iya kang i-comfort. Dili kanya pasagdaan ug dili kanya biyaan. As I end this message tonight, perseverance in times of difficulties, mga kaigsunan, kinahanglan nato para may mong makapadayon ta. No? Circumstances, i-fix nato atong eyes kang Jesus. So that we will experience miracles and signs and wonders sa atong matag kinabuhi. Amen ba? Atong tagagkusog nga palakpak atong buhi nga Dios, mga igsoon. Akong ihatag ang nahabilin nga oras sa ato ang pastora. Woohoo! Palakpakan po nato itong magwawalig son. Kinsay ganahag double blessing! Pero dili sayon. Dili sayon. In between sa kinabuhi ni Job, dili sayon. Dili yun sayon mo, agi kag mga suffering. Katol og sakit. Suffering. Katol, sakit. No? Pero salamat sa Ginoo tungod kay gitagaan tag pagtulunan pinaagi sa kinabuhi ni Job. Grabe magyud tayo ito ang kinabuhi ni Job, no? Kanang kuan gyud kay siya ba extreme suffering. Wala na nagipasinati sa Ginoo sa ato karon ginagmay. Ginagmay, pero kanunay aron maka-experience ta sa gahom sa Ginoo. Nindot kay no ang kinabuhi ni Job. Samtang nagsulti si Pastor Juan, nganong nagkinulsol siya tungod kay sa tunga-tunga manggo di gyud kalikayan ang tawo mo bati jud. Nagyoy feeling ba, nagyoy pagbati bitaw gyud.
Nagbati siya pagmahay siya. May pa ako matawo. May pa siya gamay pa ko, namatay na ko daan. Di mong sa yun, atubang atong, grabe nga suffering. Uy, mawadan lang gani trabaho, giputbol lang gani sa, kuan, wa na, nagmahay na. Oh, say gamay ra gyud kaayong pagsulay, wa na. Kanang, ang aping, ni kuan na. Nakuha na dayon, kanang naunsa na, nadismayan na. So pagtulunan nato ning kagabion, nga sa dihang mo agita og mga suffering. Ug mo barog lang ta sa pagtuo, madobol ang blessing sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pero kung muatras ka igsoon, magbalik-balik bitaw ang suffering sa imong kinabuhi. Kung di ka kakatuon sa lesson nga ihatag sa Ginoo sa imuha, magbalik-balik ni siya ug madugay ka sa imong panalangin. So, I know na ministeryuhan ta karong kagabian, kisa nang ministeryuhan. Kung ang atong i-renew gyud nato atong mind. No, kay kung di ta mo basa sa Bible, dili pod mabago atong una-una. Kay usay ma-focus ra man gud ta sa mga butang, sa problema, sa kadako sa atong pagkinahanglan, dali mo ta nga ang atong Dios mao ang magtagbo sa pagkinahanglan. So, mauna siya nga basa gyud ta sa Bible para ma-renew atong huna-huna. Sa atong pagpaminaw po sa pulong sa Ginoo, ma-renew po natong una-una kay usahay moabot ang pagduha-duha labi na kung naata sa mga suffering. No? Labi na gyud kung moabot nato ang mga kagubot sa kinabuhi. Importante nga ang atong pagtuo mahimo gyung makuanan ba, ma-reinforce ang atong pagtuo. Unsa toy kaduha? Renew dayon, repentant dayon, restore. Dili gyud niya agi yung process no, wala dayon restore na pagyugiagian. Manindog ta mga igsoon. I know nga nakadawat mo karong gabi una. Kisa man ang pagtuo mi arise karong gabi una. Nga kung dunay suffering at tanaw din ang langit. Unsa kadako ang Ginoo nagbuhat sa langit unsa yuta. Tanaw ang panganod. No? Ang panganod nagbitay. Kinsa nagpabitay ana. Tanaw dayon ang sun. Pagkabuntag mo subang, pagkagabi mo set para makapahulay. Aron ang atong pagtuo, dili sa atong giatubang, kundi mapunting sa Diyos. Let's pray, God. Salamat kayo. Salamat sa pagpahinumlo ni mo, Lord. Parihara gyud mi. We are just like hope, Lord. Mga tao mi. Mga tao nga nakabatog relasyon uban nimo. Kung giagian man to ni Job, grabe kaayo sa iyang life. Makaagi pod mi. Dili man siguro dinagko apan sa lain-lain nga paagi. Salamat kag ipakat-on mi nimo Lord karong gabi una. Nga duna gayoy paagi. Sadang moabot kining mga sufferings. Importante nga dili namo mapunting diha sa problema kundi ang magsusulbad sa problema. Salamat kay Lord. I know doon ay mga katawhan ni mo karon. Base nagbahay na, diskurahin na, kamulo pa na ang mga kapaitan na sa sulod, wala Ginoo makaabante sa mga giantos nila, giatubang nila sa ilang kinabuhi. Pankarong gabi una, I pray nga ma-release ang matag usa. Ma-release Ginoo unsa man ang mga kagubot kasakitan nga giatubang ma-release ana nga kahimtang aron moatubang na puglain Ginoo aron makita na pod ang imong gahom sa among kinabuhi. Salamat kay Lord as you minister Holy Spirit sa matag usa karon niami sa imong presence si Lord. Kabalo ka unsay among giagian tibok semana, tibok bulan o tibok tuig. Basin dunay makaigsuonan nagpabilin gihapon ang kapaitan. Unforgiveness Lord tungod sa pangitabo nila nga giatubang. Salamat karong gabi una. Maana ang kagawasan before me manguli nining dapita amahan. Thank you Spirit of God. We just acknowledge your presence in this place. Thank you Lord. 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 Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Nakigistorya ang pulong sa Ginoo kung kinsa man ka. Basig na akay giagian or kamulo ka na akakaron sa mga kagubot, mga kanang giantos nimo problema. No nga
Nga kung ana gani nabugatan na ka, naapa ka, nagatubang pa ka. Wala pa nimo malabi ni nagatubang pa ka karon. Gusto sa Ginoo mahibalo ka. Now is your time nga mahimong mapunting sa Dios ang imuhang kasing-kasing dili sa imong giatubang. Nga makarelease ka sa imong kaugalingon tonight in Jesus name. Mao na akong di-declare sa imuha karon sa ngalan ni Jesus. Kung ikaw man na, please raise your right hand in the presence of God. Kung niaman ka, nagatubang ka, siguro dunay mga pagmahay, dunay mga kapaitan, dunay struggle sa imong kinabuhi. Why kaniya akong giatubang? Why? Hallelujah. Why? Nganong nagbulag akong ginigana na ingon ani ko. Na nagkalisod mi na inaani ko. Ayaw focus diyan. Focus sa Diyos. Siya'y mo restore sa imong pamilya. Siya'y mo tagbo sa imong pagkinahanglan. Yarabasa kabasanda, Lord. Siya karabasa. Talk to God. Lord, gusto kong makagawas ani, Lord. Maybe you can release forgiveness. Lord, akong gipasaylo. Akong kaugalingon, akong gipasaylo. Ni suffer ko, Lord, tungod sa ako pong binuhatan. Maybe imong kaugalingon binuhatan mo na nga nag-antos ka. Pasaylo ang imong kaugalingon. And move on. Kurabasya kabasanda, Lord. Kurabasya kabasanda. It's time to be true to yourself. Importante nga tinuod ka sa imong kaugalingon, igsoon, at tubangan sa Ginoo. Sige, come on. Come on, talk to God. Lord, i-release mo ang mga tao nga mo hinungdan sa imong kasakitan karon. Lord, ako ning gibuhian. Ikaw, Lord, da ko mututok nimo. Ikaw akong amahan, Ginoo. Hallelujah. Kurabasya kabasanda, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. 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 Come on. Response to the Word of God. Sa time na nini mo igsoon, ma-release na ka. Aron imong ma-experience ang experience nimo ang blessing ni Lord. After this, na ay blessing ni Lord. Ka-release ka forgiveness, ka-release ka sa imong kaugalingon. Expect blessing from the Lord. Hallelujah. Kurabasya kabasanda. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. There is no trouble. There is no mountain too big. You cannot move it, Lord. There is no troubles, Lord. Lord, wala God, nga dili nimo mahimo. If you carry the world, Lord, makahimo kapag carry na mo. God, maput among trust nimo, Lord. Mabutang ang among trust nimo. Mabutang ang among pagsalig nimo. Mabutang ang among one, Lord God, among kaugalingon. Unsa ka, kinsa ka, nga Diyos nga among gialangay. Kurabasa kabasanda. Karabasanda. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Maana ang healing sa matag usa karon. Moabot ang oil of healing sa matag usa nga nakakaroon, Lord, sa kasakitan, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. After the release, let healing flow in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Dawatay mong kagawasan tonight. Igsoon, dawatay mong freedom tonight in Jesus' name. Freedom, freedom. Hallelujah. Muna gisingit ganina sa prophecy, receive your freedom. This is your night. It doesn't matter unsa na kadugay nimong giagyatubang. Karon is your freedom. Karong gabi una, tagaan kagagawasan sa Dios. Kagawasan sa ngalan ni Jesus. Expect, hallelujah. Paabutang panalangin sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo, Lord. Hallelujah. Panalangin sa kayuhan, panalangin sa tubag, sa pagampo. Woo! Wala na ibabag, Lord, in Jesus' name. Panalangin sa pagdipangayo, trabaho, paginabuhi, sa ngalan ni Jesus. Salamat, Lord. Ang tanang makalabang, Ginoo, pag-uswag mo sa pagtuo. Salamat, Lord, nakakaton mi. Ang suffering dili makapalayo namo nimo kundi makapaduol namo nimo. Kay kinsa may makapahimulag namo gikan nimo.
Wala, Lord, because you love us so much, God. Salamat ka ng gugma, Ginoo. Amo nang ginilis karong na gabion na, Lord. Padayon amo nang gidawat ka ng agugma, Ginoo. Restore that love, Lord. Sa sulod na mo, Ginoo, dalaygon ka sulay katapusan. Kusog nga palakpak among ihatag ni mo, Lord. Hallelujah. Woo, woo, woo. Thank you, Lord. Ang tanang gawas, Lord. Musinggit o hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Hallelujah. Suffering after suffering. Paminawa ang gisulti sa Ginoo. Amen. Moagi na pud ka. Sana po'y buhaton. Tutok gihapon sa Ginoo. Kan suffering, lumalabay lang. Apan ang Diyos nagpabilin sa walay katapusan. Amen. Paglingkod mo.